isa sa pinaka-importante nga bahin sa pag-landos sa iyang mga pulong. Batin natin ang Mount Escarmento. Okay, mayong buntag kanatong tanan mga kaigsunan. Salamat sa dako na usab nga kagayonan nga kita makatuon, makapamalandong sa pulong sa Dios. Di ta maglangan mga kaigsunan, ato ta sa pagtuon aton topic karon is about God's warning. God's warning. Atong text, no? Nadia sa Proverbs chapter 1 verse number 22 to 33. Atong pagpamalandungan ang mga pahimangno sa Dios sa kalibutan, sa church, o bisan sa natong mga Kristohanon, no? Dunay nagkadaiyang mga pahimangno ang Dios. Dili lang sa kalibutan, kundi kanatong tanan mga kaigsuonan, kanatong tanan nga mga tao niining kalibutan. Okay. In Proverbs chapter 1 verse number 22 to 23 at 22 to 33. 33 ba kutob? Anaa diha ang warning, anaa diha ang advice, guidance sa Ginoo mga kaigsunan, no? Now, what is warning? Usa man kung magisgot ta og warning, nagpasabot nga dili pa final, no? Gipahimangnuan ka, gipasidan-an ka nga mao ni ang mahitabo. So kung dili ka magtagad sa pahimangno sa Dios, dunay posibilidad nga mudangan sa imong kinabuhi ang mga consequences, no? Now, God's warning, number 1, di ta maglangan mga kaigsunan. God's warning, no? Alang, ato Bisayaon, alang sa mga tao dire sa kalibutan. Unsa may mga pahimangno sa Dios alang sa mga tao niining kalibutana. Daghan. Hebrews chapter 2 verse number 3, ingon pa dito, unsaon man nato paglikay sa silot kun dili ta magtagad sa dakong kaluwasan. Okay? Sa ato pa, ang Dios naghatag og warning sa tao pinaagi sa dakong kaluwasan nga gisangyaw niya. Gisangyaw sa iyang mga apostoles. Atong basahon. Hebrews chapter 2 verse number 3. Ingon diri, unsaon man nato sa pagpakaikyas kung dili kita magtagad manumbaling sa maong dakong kaluwasan kini sa sinugdan gipamulong sa Ginoo ug unya gipanghimatuod kanato pinaagi kanila nga nakadungog kaniya. So sa ato pa wa gyud ay mag duha-duha, no? Wa gyud ay masayop
ang Biblia nga ang tao di ay gipahimangnuan gyud. No, atong niagi semana na ako'y online debate. Akong pamatud-an nga ang kaluwasan maangkon sa buhi pa ug dili na hukman sa silot ang tao nga nakadawat sa kaluwasan. Okay? Now, ang maong discussion namo kining muyon man siya nga makabaton og kaluwasan samtang buhi pa, pero musupak siya nga di na gyud kuno hukman sa silot kay hukman pa gyud kuno kay ingon ang Hebrews chapter 9 verse number 27 nga ang tao mamatay sa makausa og human niya na og tapos niya na siya hukman. Okay? Sabto nato ang Hebrews 9:27. Hebreano 9:27 og maingon nga ang tao ginabut-an nga mamatay sa makausara ug tapos niya na mao ang hukom. So nagisgot og kamatayon. Nagisgot og hukom kamatayon. Nga ang tao sa makausara mamatay. Kausara gyud mamatay ang tao. Ay magtuan na moingon nga namatay ko dito ko sa impyerno, kung gitan-aw dito sa langit, nakita na ko. No, nahimong bakakon ang Biblia ana. Kausara gyud mamatay ang tao. Okay? Now, nagisgot og hukom, nagisgot og kamatayon. Unsay buot pasabot? Nga human ang tao mamatay, dunay dayoy judgment. Okay? Ang hukom diya makaigsunan nagisgot nagpadulngan. Destination. Okay? Kung nagisgot og kamatayon, nagpasabot nga naay panahon nga buhi pa siya. Nga sa buhi pa, nagtagad ba siya sa dakong kaluwasan, nakaangkon ba siya kaluwasan, inikamatay niya ang iyang padulngan adto gyud sa langit. Apan kung sa buhi pa siya, walay pagtagad sa kaluwasan, namatay, ang iyang padulngan, mao dito ang impyerno. No? Impyerno ang iyang padulngan. Mao nay hukom alang kaniya. Mao nay Hebrews 9:27. Okay? Now, balik ta. Asam tong eraser dito. Balik ta sa pahimangno sa Ginoo. God's warning or pahimangno sa Dios. Unas tanan, alang sa mga tao. Unsa nga klase nga mga tao? Mga taong dili luwas. Okay? Ang Dios di pahimangno gyud sa tao nga unta magtagad sa dakong kaluwasan. Kay kung di sila magtagad sa dakong kaluwasan, dili sila kaikya sa silot no hukom or punishment. Noon sa may silot sa Dios. Kung basahan nimo ang Revelation chapter 20 verse number 10, adlaw o gabi hangtod sa kahanturan pagasakiton sila sa walay katapusan. Okay? Revelation chapter 20 verse number 10. Og ang yawa nga nagpaisalaag kanila gitambog ngadto sa linaw nga kalayo og asopre diin ato ana ang mapintas nga mananap og ang mini nga propeta og didto pagasakiton sila sa adlaw og sa gabi hangtod sa kahanturan. So kinsa may dili maka mahadlok, dili malisang ni anang mao nga klase nga silot. So ang tao di ay kung dili magtagad sa paymangno sa Dios, pinaagi sa dakong kaluwasan, dili og dili siya makaikya sa silot. No? Nganuman, ani mo gani siya. Ang tanang mga tao nga dili luwas,
Inigabot sa second resurrection, banhawon man sila, no? Kanang gitawag og unang ikaduhang pagkabanhaw. Pag-abot sa Revelation chapter 20, verse number 11 to verse number 15. Diha nimo makita ang kining gitawag og final judgment. Katapusang hukom alang sa mga dili luwas. Paita, no? Oh? Sao taman nga, ang tao, di man yun mo tuo. Nga, di man ni pinugsanay ning kaluwasan mga kaigsunan, voluntary man ni siya. So, mana nga ang tao, buad to yun sa katapusang hukom. Unya, balik ato ta sa Proverbs chapter 1, verse 22. Okay, Proverbs chapter 1, verse number 22. Ato nga nyoon si Arape. Verse number 22 down to verse number 26 ka. Proverbs 1, verse 22. Kung saan kalugayon kamo nga walay pagtagad, Panultihon. nga igubaw ninyo ang pagkawalay pagtagad. Kung ang mga mayubiton, may pumot kanila sa pagyubi, kung ang mga buwang sa pagdumot sa pinadman. Bumalik kamo sa akong pagpadlog, aniya karon. Igubo ko ang akong espiritu sa ibabaw ninyo. Ako ipaibalo ang ako mga pulong kaninyo. Tungod kay ako nagtawag, huwag kamo aming balibad. Akong gibayaw ang akong kamot, walay tao nagtagad. Apan sa likwa ninyo ang tanang kong mga tambag, o dili mo buot sa akong pagpadlog. Verse 56, ako usab makatawa, sa adlaw sa inyong pagkalaot, ako magatamay sa diya nga maabot ang inyong kahadlok. Sa ato pa, verse 22, unsang kadugayon kamo nga walay pagtagad, no? Wagi oras, walay panahon sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Nga higugmao ninyo ang pagwalay pagtagad, ug ang mga mayubiton, mahimuot kanila sa pagyubit, ug ang mga buang sa pagdumot sa kinadman. Bumali kamo sa akong warning, pahimangno, pagbadlong. Okay? Aniya karon ibobo ko ang akong espiritu sa ibabaw ninyo. Akong ipahibalo ang akong mga pulong kaninyo. Tungod kay ako nagtawag or nagpahimangno, nag-warning, ug kamo ming balibad, wa magtagad ang mga tao. Akong gibayaw ang akong kamot, ug walay tao nga nagtagad. Apan gisalikoy ninyo ang tanan ko nga tambag, ug dili mo buot sa akong pagbadlong. Ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pagkaalaot. Ako magatamay sa diha nga moabot ang inyong kahadlok. 27, no? Sa diha nga moabot ang inyong kahadlok sama sa usa ka bagyo. O moabot ang inyong pagkaalaot sama sa usa ka alimpulos. Sa diha nga ang kasakit o kaguol mo dangat kaninyo. Unya sila magasangpit kanako apan ako dili mutubag. Sila mangita nga masingkamuton kanako apan sila dili makakaplag kanako. Karong panahon na, no? Kung mamalandong nga sa pulong sa Ginoo, nga pamalandongi ang mga panghitabo sa atong palibot. Unang milinog ang bugo. No, 6.9. Dayon ang bagyo. Wa ko masayop mga 4.8 na siguro. Unya mati ari sa Davao Oriental sa Manay 7.4. Okay? Gahapon sa San Franz Agusan del Sur pila 5.0. Pagkagabi Surigao del Sur pila murag na sa mga 5 kapin punto or 6. Imagine gasunod-sunod ang mga linog. Dire lang na sa ato ang nasod. Way labot ang naigo sa naay mga lugar pod sa gawas sa nasod sa Pilipinas nga naglinog pod. Kay kining mga earthquake or linog mga kaigsunan, no? Pahimangno usab ni siya sa Dios.
no? Dili lang sa tao or ngadto sa tao, pero musugotag sa dili kining kalibutan, no? Kining kalibutan nga atong gipuy-an, gihukman ni sa unang panahon pinaagig tubig. Okay? Si Noah magkaigsunan sa iyang kapanahonan ang kalibutan gihukman pinaagig lunop tibuok kalibutan. Unya mibutang ang Dios og rainbow. Kung makakita ka og bangaw, mao na gitawag og saad sa Dios nga dili og dili nagyod mag lunop og tubig. Okay? Okay, so ari ma'am, bago pa mi nagsugod. Okay. Okay, balik ato review ha. So atong topic is about God's warning, no? Mga pahimangno sa Dios sa atong kinabuhi. No? Mga pagpahinumdom. Ang Dios di ay nag-warning di ay number 1, alang sa mga tao. Okay? Unsa may pahimangno sa Dios alang sa tao? Mao ang kaluwasan. Hebrews chapter 2 verse number 3, unsaon man nato paglikay sa silot kung dili ta magtagad sa dakong kaluwasan. Okay? Sa ato pa ang Dios di ay gipahimangnuan gyud niya ang tao, nag-warning gyud siya nga mga tao dapat magtagad gyud mo sa akong kaluwasan. Ato balik ko na to basa magkaigsunan. Agig review, no? Hebrews chapter 2 verse 3. But murag na may Bible. Kisa ning Bible na bilin, di ba di ka badming gito? Nara kay Bible diya? Nara. Okay, Hebrews chapter 2 verse number 3. Unsaon man nato sa pagpakaikyas kung dili kita manumbaling sa maong dakong kaluwasan kini sa sinugdan gipamulong sa Ginoo. Okay? Sa ato pa, dili og dili ta makaikyas sa silot kung dili ta magtagad sa kaluwasan. Mo na ang mga tao sa kalibutan magkaigsunan gipawalihan gyud may tungod sa kaluwasan sa kalag. No? Bisan sa mga apostoles kaniadtong panahon sa Mateo, Mark chapter 16 verse number 15. Nga ang tibuok kalibutan pawalihan gyud ay sa kaluwasan aron mapahimangnuan, no? Warning. Verse 15. Og siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Tanang mga tao kinahanglan walihan. Dito ko hinguog atong niaging bulan ba to? Kabalo ba mo nga naay mga kaigsoon nato nga nag-soul winning, no? Nagwali sa kaluwasan. Nga doon na pa'y bukid, porting bukira. Nga bisan og kanang nay mga tao dito nga wa pagi siguro kaila gitar. Oh? Wa kaila og mga gamit ato diri mga common. Luya mga kaigsunan. Nay mga tao dito nga wa siguro kakaog bugas. Lagot mo lang ginakaon tungod sa kalayo na. Oh. So natin mga kaigsunan nga ilahag yung gibiyaan ilang panimalay, ilang pamilya, aron lang pag-adto dito. Agakupot dito mga NPA, mga kaigsunan. By God's grace, dito nga dapit, ang mga NPA ni surrender na. Kung nahimo na pong mga Mission Baptist, gikasal sa atong kaubanan. Okay? Nga naman, pawalihan yun sa kaluwasan ang mga tao, aron makalikay sa silot or hukom sa Diyos. Okay? So, pahimangno sa Diyos alang sa mga tao, kinahanglan magtagad yun sila sa kaluwasan. Okay? Kaya ang kalibutan,
No, kining atong gipuy-an nga kalibutan sa unang panahon gilunupan pinaagig tubig sa panahon ni Noah. Pero misaad ang Dios pinaagi sa rainbow. Unsay Bisaya sa rainbow? Bangaw, no? Ang rainbow mga kaigsunan, kana makita kag rainbow, yamingon sila kung tudlo nimo maputol ko nimong tudlo, di na tinuod, no? Ang rainbow is nagsimbolo na siya sa saad sa Dios nga dili na lunupan og tubig ang kalibutan. Okay? Mo na kung makakita tahan ng rainbow, makaingon ta nga salamat Ginoo nga di na lunupan. Pero moingon kog pero tungod kay ang kalibutan nga atong gipuy-an karon dunay umaabot nga ihukom ang Dios. 2 Peter chapter 3. Okay? Pinaagi kalayo. Dili na tubig kundi kalayo na. 2 Peter chapter 3 verse number 1 down to verse number 8. Akong basahon na. Mga hinigugma kini karon mao ang ikaduhang sulat nga gisulat ko kaninyo og nining duha ko kasulat nagadasig ako sa inyong lunsay nga salabutan, agig pagpahinumdum, nga kinahanglan inyong mahinumduman ang mga propesiya sa balaang mga propeta, o ang sugo nga gihatag sa Ginoo, og manluluwas pinaagi sa inyong mga apostoles. Una sa tanan, kinahanglan inyong mahibaluan kini, nga sa ulahing mga adlaw, may mga mayubiton nga managpanungha, nga managyubit, nga magapahiuyon sa ilang kaugalingong pangibog. Og nagaingon, hay naman ang isahan siya pag-ani, kay sukad sa pagkamatay sa mga amahan, ang tanang mga butang nagpabilin man, nga maura gyapon sukad pas pagtukod sa kalibutan. Sila nagpakabuta sa tinuod nga butang nga mao kini, nga sa karaang panahon, pinaagi sa pulong sa Dios, dihay mga langit nga naglungtad, o usa kayuta nga naumol gikan sa tubig, o pinaagi sa tubig, nga pinaagi nini ang kalibutan naglungtad kaniadto gilunopan sa tubig ug nalaglag. Okay, 7. Apan pinaagi sa mauraw sab nga pulong ang mga langit ug ang yuta nga karon naglungtad mo natong gipuy-an karon gitagana alang sa kalayo, ginatipigan alang sa adlaw sa panudya ug sa kalaglagan sa mga taong dili Diosnon. So ang kalibutan nga atong gipuy-an karon gitagana dinhi pinaagig kalayo alang sa mga tao nga dili Diosnon or dili luwas. No? Muna nga ang gospel, ang kaluwasan ipawali gyud, isangyaw gyud mga kaigsunan. Aron ang tao makabatog kaluwasan og malikay sila sa maabot nga hukom sa Dios. No? Nya karon tinandaghana ato ka sa social media, daghana kay mga healing karon. Kita mo ron nga nag-viral nga batang healer. Oh? Daghan ko no amot sa katinuod, iyang gipalakaw. Ingon na ba ang Bible? Basta maghinapos ng ang pagbalik sa atong Ginoo inig magkaduol na, daghang mutungha nga magpaila gamit ang pangalang Kristo. Ayaw gyud mong tuo, daghan kay magigsunan, matod pa niyan, tan-aw ko gabi ba kung gitan-aw gyud kung gistudyuhan siya. Sa usa ka adlaw, 35 ka mga tao to 40, no? 40,000 ang mudagsan dito aron lang magpatambal. Okay? So mga kaigsunan, ang Biblia ba natuman na gyud nga di gyud ta magpada, ayaw gyud mo pa ilad, ayaw gyud mo patuo sa mga nagpaila nga sila iyan ni Kristo, pero dili gospel ang giwali, dili maayong balita. Okay? Na sa social media po mga nagpanagna nga umaabot ayaw mo atuan na. Mas tuwa na to ang Biblia. Kaya mas mo panik lang ang tao ni anak magkaigsunan. Okay? Now, balik ta. So, ang kalibutan nga itong gipuy-an karon gitagana o kalayo. No? Kay maunay pahimangno sa Dios. Maunay warning niya. Maunang kinanglan makabaton tagkalawasan
samtang buhi pa ta niining kalibutana. Aron ini kamatay nato, ang atong kalag diretso sa langit, ang ato ang lawas gilubong. Okay? Now, God's warning, number 1, alang sumaw. Mga tao nga dili luwas. Ikaduha, alang natong mga Kristohanon. Bisag mga Kristohanon na ta, naagyapoy warning ang Dios. No, unsa may warning sa Dios tanawa? Book of Ephesians. Ephesians chapter 5. Verse number 1 down to verse number 15. Taasan ni Buskuluha magkaigsunan. Ato lang magsugod lang ko sa verse number 6 ha. Kay taas mo gini. Ayaw sa mga verse 7 lang. Busa ayaw kamo pagpakigambitay kanila. Kay bisan tuod kangit-ngit kamo kaniadto, karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo. Panggawi kamo ingon nga mga tao nga may kahayag. Verse 9. Kay ang bunga sa kahayag makita diya sa tanang maayo og matarong og matuod. Og paninguhaan ninyo sa pagsusi kung unsa ang pagkahimutan sa Ginoo. Ug ayaw kamo pag-ambit sa mga dili mabungahong buhat sa kangit-ngit. Hinunoa kinahanglan ibutyag ninyo kini. Kay makauulo gayon ang pagisgot sa mga butang nga ginabuhat nila sa tago. Apan ang tanang mga butang nga ginapadayag pinaagi sa kahayag kana sila makita. Kay ang tanang makita kahayag man. Tungod niini ginaingon, pagmata ikaw nga nagakatulog ug bangon gikan sa mga patay. Kisa may natulog diya, nagisgot og pagmata. Kinsa sa to pa kung dunay gigna nga pagmata na ay natulog. Unya nagisgot mo diya og patay bangon gikan sa patay bay gingon diya. Busa 14, pagmatay ikaw nga nagakatulog ug bumangon ka gikan sa mga patay. Kanang gingon diya pagmata. Ikaw nga nagakatulog, mga Kristohanon kana nga wala nay pagpakabana. No? Wala nay pagpakabana number 1 sa pagwali sa gospel. Okay? Wala na pagpakabana sa pag-share. No? Wala na sayang kasing-kasing. Kung mawala ni mga kaigsunan ang commission nato, ang pagtuman nato sa sugo sa Ginoo, doon na po mga musunod nga mawala. Di nakaganahan mubasa og Bible. No? Di nakaganahan magampo. No, mudray na ang imong kinabuhi ug gana kaayo. So mo nang panahon nga mura na kagpatay. Okay? Unsa gingon din diya? Og bumangon ka gikan sa mga patay. Kinsa man ang mga patay diya? Mga tao nga walay kaluwasan. Naisama na. Oh. Verse 15. Busa pagbantay kamo. Pag-ayo sa inyong panggawi. Dili ingon nga mga buang-buang, kundi ingon nga mga masinabuton. Nga managpahimulo sa kagayunan kay kapanahonan karon puno sa kalisdanan. Lahi na gyud ang panahon karon mga kaigsonan. No? Lahi gyud siya. Ang linog nagsunod-sunod. Nya plus na pagi makita nimo mga fake news, mga AI videos sa Facebook. Naay katong kanang mapa dito sa Pilipinas yang kilig katong bulkan sa dagat, pulbaan ka. Pero patay na dito siya mga kaigsunan. No? Ang point nato ani is kitang mga Kristohanon gipaymangnuan sa Dios nga kinahanglan atong doblehon ang atong
gugma sa pag-share, no? Wali na to ang gospel. 1 Corinthians chapter 15, verse number 58. Dapat, no, magpakalig-on ta, dili matarog og madagayaon, no? Diha sa buluhaton sa Ginoo kay kini ato makahago, di gyud na mahimong kawang mga kaigsonan. Okay? Unya, ikatulo, God's warning alang sa mga